live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Malipayong Miyerkules sa buntag, Subo, Kabisaya, ug Mindanao ug tanang mga Bisaya sa nagkalain-laing kalasuran sa kalibutan nga naka-chamba ug tune in live sa atong broadcast karong buntaga. Atong isgutan ang padayng nga pagsaka sa temperatura, dunay ay pangagpas ang pag-asa nga muinit pagita sa umaabot nga buwan sa Mayo. Maglison ng itag agwanta ning kainit sa buwan sa Abril, masamutan pa di ay ni. Hinaot maanad na ta ining maong kainit di na kaita ma uncomfortable o makakita ta og mga paagi unsaon nga maiban-ibanan ang grabing kaigang o kaalimuot sa atong palibot. Karong buntaga sab atong susihon ang pag-us-us sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Maayon nga balita tungod sa nagparang sabot-sabot sa kalinaw dali sa Israel o sa Hamas. Dili masaaron ang sabot-sabot, but the fact nga nagkasabot-sabot o nag-abot sila sa posibleng pagtapos sa gubat sa Gaza, positibo na ang kalambuan o nakapaus-us o dulano sa kaduler kada baril sa presyo sa lana sa ikaduhang sunod-sunod nga adlaw sa trading sa world market karong simanaha. Karong buntaga sab, atong isgutan ang kaso ni kanhi kongresista Arnolfo Teves. Dunay nakit-an ng mga pariente ni Teves, nag-private jet ni Bia sa Timor-Leste, nagpadung sa Cambodia. Unsa may bot ipasabot adto nga si Teves hapit na mapauli din sa adto sa Pilipinas or gabahin lang to sa gawas nun kay pagbiyahe-biyahe ng pamilyang Teves, ginamit ang pripado ng mga aeroplano. Nakuha ka kwarta ini mga Teves sa kaluho ba sa ilang panlihok-lihok bisa dito sa gawas sa nasun. Nagtago-tago si Teves pero in style. Nag-golf pa dihang nadakpan. Karong buntaga sab, atong isgutan katong gipasailang kulto sa Surigao del Norte. Gipalayas na yun sila gikan atong protected area nga gitugyan unta nga to nila sa Department of Environment and Natural Resources. Tungod ini si Senador Risa Ontiveros ni Auhag sa DNR, sa DILG, sa local government units sa Surigao del Norte o sa ubang ahensya sa gobyerno nga magtinabangay aron nga mapahimutang kining mga pamilya nga sakop sa gipasangilang kulto. Kay matod ni Ontiveros, mga biktima ni sila sa pagpangilad ni Jairen Scilario kadtong nagpailang si Senior Aguila ni ining gidudahan nga kulto sa SBSI diha sa Barangay Socorro, koreksyon, lungsod sa Socorro sa probinsya sa Surigao del Norte. Ato ning subayon kini maong kontrobersiya karong buntaga. Karong buntaga sab, ang bispiras sa panagtagbo trilateral summit tali sa Pilipinas, Estados Unidos ug sa Japan. Ato ni ipahigayon sa White House ang mga leader sa tulo ka nasod magtagbo sa pagbalik-on ang ilang relasyon din sa Asia o sa Pasifiko o sa pag-alkontra ang nagkaisog, nagkagrabi na panghasi sa China. Samtang ang labing taas ng opisyal sa militar sa Estados Unidos din sa Asia o sa Pasifiko niingon, ang China klaro na mangilog yun sa teritoryo sa Pilipinas, ginamit ang puwersa. Ngunang ang tuyo karon sa Estados Unidos usaon pagpugong sa China na din mubuylo sa pagbuhi siyang puwersa aron pagpamugos pag-ilog sa kabahin sa itong nasunog teritoryo, ang West Philippine Sea. Pero ang Estados Unidos di parehong kaalarma na posibleng musamot ang panagsungi ang problema din sa Asia o sa Pasifiko. Karong buntaga sab, ang atong viewers views ang inyong mga opinion o mga reaksyon sa mga isyong natuki o wa matuki sa atong mga programa o sa atong kasayurang kinuykuyan. Bisag asa kabulingi, kawat may imong makitaan. Sa manito yung mahita po sa itong nasun, ubos ini maong pamunuan. Murag, kawat ra may ilang nahibawan. Mga tungkoy ko yun karong buntaga. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon, ang syudad o ang probinsya sa Subo, init o galimuot na. Karong orasa, nagsugod na mig dosingot sa singot dari sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Doon ay gamayng hutuhot sa bugnaong hangin pero tagsara kaayo kasagaran igang nagud ang atong palibot. Kumusta man ang inyong kahimtang sa panahon, pulong isumpay ining latest weather forecast sa pag-asa nga nagkanayon easterlies ang init nga hangin gikan sa Pacific Ocean moy mundubinar sa atong kahimtang sa panahon sa syudad ug sa probinsya sa Subo.
mapanganuron ngadto sa mapanganuron kaayo ang atong kalangitan, doon natin patak-patak ng pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat. O kining samang kahimtang sa panahon, mao'y mo prevail sa atong silingang probinsya sa Bohol, sa Negros Oriental o sa Siquijor, sa Tibok Central Visayas. Mausem ni mo patigbabaw sa Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar o Eastern Samar, sa Tibook Eastern Visayas. Mausem ni ang modominar sa atong kahimtang sa panahon sa Iloilo City, nga mo di orihinal nga Queen City of the South sa wapa maapsi sa economic development sa Subo sa panahon sa mga Amerikano. Ingon man sa Guimaras, sa Capiz o sa uban pang bahin sa tibok Western Visayas. Mausam ni kahimtang sa panahon sa Surigao City, sa Tandag City, sa Digos City, sa Malaybalay City, sa Zamboanga City o sa tibuok Mindanao. Mausab ni kahintang sa panahon sa Pasay City, ingon man sa Pasig City o sa tibuok Metro Manila. Mausab ni kahintang sa panahon sa Batanes, sa Cordillera, sa Kalinga o sa tibuok Luzon. Pariha tagkahintang sa panahon, apil na ang Western Visayas na gikaibgan pag-ayo sa China, doon na narubay mga pasidaan na doon na gikahigayunan na musamot pagyun ang panagsungi diha sa West Philippine Sea tungod ining paggamit ng puwersa sa China. Murag ang China gusto gyud nga mangilog na og teritoryo nga dili iya. Unsa may inyong kahimtang sa panahon? Alimuot na basab, nag-uwan mi diri sa Tandag City ganinang kadlawon. Pero karon init na, sigon ni Sofia Villalobos. Na pasaylo am tingali na hibong mo na usab na ba na usab na sa imong look Leo, dili ni voluntaryong pagkausaba kay dihay nanawag nako ingon siya, Leo, tinaw na mtong imong kamera sa una ni lubog lagi balik kay di man gugo magkaklaro kon magtan-aw ra ka sa cellphone. So gusto ko kung tan-aw sa among TV ang atong baruganan tinuod na lubog ug balik ang atong kamera. So ako tong gipangita ang akong karaan na settings kay diha man tuy settings sa kamera nakapatin-aw og jutay sa atong video. Ay naman to ang settings ato. Wa naman. Kay suwat-suwat ko direk notebook, ako mga note mabitol ibutang na lang tanan na sa inyo mga telepono niya, ibutang na lang online aron nga dili na mawani ba. Kay kun mag physical notebook go ka, usay mawa na ang imong physical nga notebook. So, nitan-aw na lang kong mga guide sa YouTube unsa man to. Sus, komplikado naman kayo pa. Pa-download na ko nila mga apps pa. Padaghan na kayo kung mga trabaho ba? Ikaw, wak man ko pa-download ang app. Ato, usar mo ito ka-tweak. Doon lang usar ka-tweak sa kamera ang gihimo. Until finally, nakakita ako og simplified nga tutorial. Diligid pariha itong ako nakita na masyano. Sus, ang settings sinoon, nidako mo pag-ayong akong kamera. Tanawar mo na akong kamera. Oh. Niabot na sa pikas nga bahay sa akong kwarto. Nausa naman eh. Muna nga, pasaylo ah, ako unsa ning i-adjust later naapikhan ta karumbutang mabtang dugay ta nga nakasugod pasaylo alang in town kining atong pag-usab-usab usay makaparealize ba ni nako ba sa ka temporaryo sa tanang butang yo ako na realize karumbutang pasaylo ah nga mo padayag ko sa akong kaugalingon karumbutaga nga kada bang ang imong feeling dunay bahin sa tong kinabuhi usay makabatiag ta gamay na tong sipyat lukapata. Gamay lang natong sayop. Gamay lang natong miscalculation, pilitanan. Pero, maubito na imong mauna-una. And then later, ako na-realize na that is life. Mauna ang kinabuhi. Tanani mong mga paningkamot, tanani mong gipanlimbasugan, gamay lang imong sipyat o tikang hagbong kasagdanan. Ligsan kag sakyanan simbako mga ingon anak bitaw nga mga panghitabo. So kanunay kita magmatngon, kanunay kita nga magbantay sa atong panlihok-lihok, sa atong sinultihan, sa atong relasyon uban sa atong isig kataw. Kay wa ta kahibaw kanu ang mga tao karon gagbay lang kagtus kani ato makomedyahan pa man karon lahi na kaayo. Unya I think nakaparealize na ko ini kini bitaw kamausab-usabon sa mga batasan sa mga tao. Diya beto tayo kuy-kuy nga huwag mabutang nagpwesto mausab. Ang mga, di lang mabutang o pwesto. Ang mga tao mausab, depende kasi na asa gahong. So, ako yung mga silingan sa una na ay kay sinultihan,
kuan kayo, mga idealistic kayo. Karon lain na magsultihan. So, di ko makaharong ba o pangutan na nga, no man. Doon na lang sila mga kailan ni Ingon. Namun ko na mga negosyo, Leo. Unya, o dili sila mununot sa panun, madaot ilang negosyo. So, murang, kadali rang nausab sa panahon. Tungod lang kay mga balibuog kamot ang naa sa gahong. So, di na lang ta ma-disappoint. Sabot na lang ta sa ilang sitwasyon na ang ilang tanaw, mapordoy, madaot ang ilang negosyo, dili mulambo ang ilang panginabuhi kung di sila mununot sa panon sa administrasyon karon. So, ato lang isalig ngadto sa labawang makagagahom na siya na lang ang magpaigo ining tanan. Pero padayon tang muhimo sa atong gibuhaton sa labing gamay nato ng mga paagi, mahimo manikamot nga mahimong kabahin sa solusyon, dili ta madugang sa dako kay problema sa atong nasod karon. Pero naghisgot raman ta og kahimtang sa panahon, unsa gani weather sa inyo tagsa-tagsa ka mga lugar. Sigon ni Carmelo sa Montañes, blackout midiri karon sa tayod liluan, medyo okay ra ang temperatura sa gawas, pero perting alimuta diri sud sa bay. Nano na brown out ba mo diha sa tayod sa liluan? Doon na ba'y notisya sa Visayan Electric nga inyong nadawat or doon ay emerhensiya nga nahitabo diha sa inyong lugar? Amot sa Southern Leyte, hatagi ko og feedback palihog ganun sa nabalik ang supply sa kuryente sa Southern Leyte nga giingong tungod sa sayup o sa problema sa National Grid Corporation of the Philippines. Kung unsa ang atong kainit nga giantos karong buwan sa Abril, posibleng musamot pa gyud ni sa sunod nga buwan sa Mayo. Naguol ko, nagtan-aw sa latest forecast sa PAGASA nga gi-forward ni PAGASA Vice Director Oscar Tabada. Kini kong mga forecast sa PAGASA komplikado kaayo kanang wordy ba kaayo ta paminaon. Daghan kay mga jargons. Si Director Tabada dunay katakos sa paghimo anang mas yano. Sumao ni ang labing yano nga interpretation ni Director Tabada sa latest forecast sa PAGASA. Ang forecast atong kainiton dinhi sa syudad ug sa probinsya sa Cebu karong buwan sa Abril ug sa tibuok buwan sa Mayo. Karong Abril, ang range sa atong heat index 37 degrees Celsius ang kinaubsan. Mao na ni kinabugnawan nato nga heat index sa tibuok buwan sa Abril. Ang kinatasan posibleng moabot ang 45 degrees Celsius. Sus. Sa probinsya, Abril Gis pa, kadako pa natong latason, posibleng pa dito ang moabot og 45 degrees Celsius. Pertin naman ganit yung antos, iring 38-39 lang na degrees na heat index unsa pa kayo moabot ng 45. Karoon ang buwan sa Abril, ha? Pero sa buwan sa Mayo, mas grabe pag yun. Ang labing ubos na heat index sa Mayo musaka to 38 degrees Celsius. Pertinaan ang inita. Ang kinatasaan moabot og 49 degrees Celsius. Kinibase ni sa nangagi ng mga El Nino years, nangagi ng grabing kainit dinis ato sa Cebu o sa Kabisayan. Perting nakuha, perting taasa sa atong heat index nga mapaabot sa Mayo pohon. Karong Abril, 37 to 45 degrees Celsius. By May, 38 to 49 degrees Celsius. Asa man tamang pasilong, anak? Asa man tumo pa sa lipod? Aron dili ta magrabihan sa kainit, anak? Pag tinabangay tabi, unsa man yung kinakusgan diha nga coping mechanisms, giunsa man ninyo sa pag-agwanta ang grabing kainit, giunsa man ninyo pag-nayanaya ang inyong kaugalingon, giunsa man ninyo padiha pagpamaypay, giunsa man ninyo posisyon ng inyo diha mga bintilador, giunsa ninyo pag-abli ang inyong mga bintana, giunsa ninyo pagpabugnaw ang inyong palibot sa sud ug sa gawas sa inyong mga Pinoyanan. Karong adlawa, dunay mga lugar dinhi sa Kabisayan na makaangkon og 42 degrees Celsius nga heat index. Wa maapil ang Cebu, ang Bohol o ang Negros Oriental na dunay kahimanan ang pag-asa sa pagsukod sa temperatura. Pero mag 42 degrees Celsius karong adlaw sa Giwan sa Eastern Samar, mag 42 degrees Celsius sab sa Roja City sa Capiz o sa Mindanao, dunay usa ka lugar na mag 42 degrees Celsius ang Cotabato City. Good luck sa ato itong mga mulupyo ining mga lugar nga mahitabuan sa o makaagom, mahiagom
sa 42 degrees Celsius nga heat index karong adlawa. Pero maka tabang tingali kung ato na lang yung pangandaman. Imbis ba mo resista, huwag man kita mahimo sa kinaiyahan, mo adapt na lang ta, mo pahaom na lang ta sa atong kaugalingon ngadto sa kinaiyahan. Matod ni Emmy Pedrosa, a warm good morning o sa tanang viewers. Mo agree man ko sa imong opinion but no comment lang ko. No comment lang jud ko anam. Unsay anam? Duha na katungang gabi nga tugnaw mi diri sa Balamban. So baayo ang ila ditong makabawi sila sa gabi dito sa Balamban, mabugnaw og jutay ang ilang temperatura. Wa kuno ipahibaw ang Bisayan Electric labot ining blackout o brownout nga nahitabo karon diha sa tayod sa Liloan. Duna man tay mga viewers nga taga Bisayan Electric, bihatagi mi palihog og update unsa man ni dunay dona tay dinalian. Kay usually ang Bisayan Electric mo schedule man og mga brownout, nya di man sila mo schedule og brownout og weekdays. Kasagara silang brownout nga schedule ari gyud sa weekends. So kasagaran ini mahitabo sa weekdays labi mga 10 oras sa kadlawon or sa gabi, dunay mga emergency anak, dunay mga kakulian sa ilang mga linya. So atong paabuton ang katinawan gikan sa Bisayan Electric. Igang na kaayo diri sa Villa Leyson sa Bakayan, sigon ni Fe Sukgang. Dito sa Florida, si Ashi, nagtanaw na to, windy kuno kay sila dito sa Florida karon. Tuwa sa Abu Dhabi, alas 2:21 sa kadlawon karon dito sa Abu Dhabi, pero nagtanaw na to si Jas Kui. Salamat kaayo sa inyong pagtultol ug tanaw sa atong programa. Ang di maayong balita mao ang koreksyon. Ang maayong balita karong buntaga mao ang pag-us-us sa presyo sa lana. Tanawa ra ang atong mindset mura og na sentro sa dili maayo, pero maayo ni balita ni us-us og dul-an piso sa usa ka baril ang presyo sa lana sa world market tungod ni sa nagpadayong sabot-sabot sa kalinaw mahitungod sa gubat sa Gaza tali sa Israel og sa Hamas. Na dili promising ang sabot-sabot ang Hamas ni ingon wa klaro ang mga proposal sa Israel. Ang Israel ni ingon wa sila makauyon sa baruganan sa Hamas, but the fact nga nagparehan sila sa pag-istorya oy source of optimism sa mga oil traders nga dili ma-disrupt ang global supply sa lana, nga dili muawas ang gubat sa Gaza ngadto sa ubang bahin sa tunga-tungang sidlakan. Pero gamay ra kaayo ang last-last, di gyud makadako ang last-last, less than a dollar per barrel ang laslas tungod kay ang mga mediators sa Egypt ug sa Qatar ni angkon lisod jud kay abuton ang managlahi gyud nga mga posisyon sa Israel ug sa Hamas labot sa nagpadayon nga sabot-sabot sa ceasefire. Ang sabot-sabot to ay pahigayon sa Cairo ang uluhan sa Ehipto. Nitambong sab sa sabot-sabot ang direktor sa Central Intelligence Agency CIA nga si William Burns. Ngiga, tagsarap na pakita ang pangu sa CIA, pero dito pagpakita nga invested ang Estados Unidos sa pagkabot og ceasefire diha sa Gaza. Pero natapos ang laing hugda sa sabot-sabot nga way kalampusan, way panag-abot sa huna-huna tali sa mga representante sa Israel o sa Hamas. Matod sa Hamas, ang sugyot sa Israel nga ceasefire wa makatubang sa ilang mga demanda. Pero ilang tunan o dugang uban sa mga mediators ang ubang mga kapilian. Tungod ining nagpadayon sabot-sabot, ni us-us ang presyo sa lana og 96 cents per barrel or 1.1% ang us-us sa presyo sa lana. So ang presyo sa lana karon pagtapos sa trading sa adlaw Martes, ikaduhang adlaw sa trading karong semana, $89.42 per barrel ang presyo sa lana karon. Arang-arang na lang. Usa sa nakapapugong ngano dili dako ang tibugsok sa presyo sa lana mao ang pasidaan sa Iran. Nga posibleng direkta na silang moapil sa gubat tali sa Israel ug sa Hamas. Kay so far ang Iran ni apil sa gubat pinagi siyang proxies, ang mga Hezbollah kana mga terorista sa Lebanon iyang gigamit pagbombardiyo sa habagatang bahin sa Israel, ang mga Houthis kanang iyang mga
aliadong terorista sa Yemen, iyang gigamit pagpamumba sa mga commercial vessels sa Red Sea. Karon, ang commander sa Revolutionary Guard Navy sa Iran niingon, mahimong ilang takupan ang Strait of Hormuz. Kanang Strait of Hormuz, importante kay nang agianan sa mga commercial vessels. 1/5 sa kinatibuk ang global oil consumption muagi diha sa Strait of Hormuz kada adlaw. Unya kanang Strait of Hormuz kontrolado na sa Iran. So kun moingon ang Iran, sige Israel, namumbardiya mo namo, naigo ang among mga general diri sa among embahada sa Damascus sa Syria, among takupan ang Strait of Hormuz. So additional pressure ni ngadto sa Israel ug dugang ning tinubdan sa kakulba sa atong presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Ang Turkey nangisog na sab. Nipahibaw ang Turkey nga iyang i-restrict ang tanang exports sa nagkalilain nga mga produkto ngadto sa Israel. Sumatod sa Turkey, apil silang higpitan ang export sa jet fuel nga importante kay sa Israel, gawas lang kung mo sunod, mo tuman, mo uyon ang Israel og ceasefire diha sa Gaza. So hinaut, kining dugang pressure ngadto sa Israel, mamunga ni og ceasefire. Hunong lang una ang gubat diha sa Gaza aron makasud itan ng mga hinabang dili mga matay sa gutom ng mga Gazans. Og di ni mo resulta og escalation na hinuon nga mo risk back sa bang Israel ni ini mao mga pasidaan sa Iran, sa Turkey og sa ubang Arabong mga nasud. Ang di maayong balita mao ang pagsaka, pagpadayon nga pag usbaw sa mga kaso sa pertussis dinhi sa ato sa Subo ug sa mamahin sa Pilipinas. Gikonfirmar sa Department of Health na sukwahi sa ilang pasalig nga ni plateau na ang mga numero sa pertussis, padayon pa di ay ang pagsulbong. Matud sa Department of Health, nilapas na og 1,000 ka mga kaso sa pertussis sukad Enero hangtod sa Marso karong tuiga. Sa unang tulo ka buwan pa lang sa 2024, gipakita sa Department of Health niabot na og 1112 ang mga kaso sa pertussis from January 1 to March 30, 2024. Mas taas ni 34 times higher kaysa narehistro nga 32 ra ka kaso sa samang higayon sa niaging tuig. Out of 1,112 ka-konfirmado ng mga kaso sa pertussis, doon na 54 ka mga tao nga nangamatay tungod sa pertussis. Sa niaging unom kasimana, ang labing dakog sulbong sa mga kaso, matod sa Department of Health, mao ang Eastern Visayas, atong silingan nga rehiyon. Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar, Eastern Samar. Nagika nila ang dakong sulbong sa mga kaso sa pertussis, labi na sa Leyte. Mayurias mga kaso sa Eastern Visayas nagikan sa Leyte. Cagayan Valley, teritoryo ni kanhi Senate President karon Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, tuwa dito sulbong ang mga kaso sa pertussis. Caraga, naglakip sa siyudad sa Butuan. Usamo sa mga nakakontribute og daghang mga kaso sa pertussis. Central Luzon na naglakip sa Pampanga, ang teritoryo ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, daghan o mga kaso sa pertussis. Cordillera Administrative Region, nagpakita sab o continuous increase sa mga kaso sa pertussis sa niaging kapin o sa kabuan, o sa ugtong kabuan, 6 weeks. Sa tanang mga kaso sa pertussis, niabot ng 1,112 ang mayuriya mga bata. 77% sa mga natakdan sa pertussis, mga bata nga nagpangidaron og less than 5 years old. Wa pay 5 anyos. Mga gagmayng bata itaw, mao'y labing mamiligro ini pertussis. Ug duna pagi problema, nagipahibaw ang Department of Health. Tungod sa kadaghan sa mga kaso sa pertussis, hapit na mahurot ang atong mga bakuna. Taliabot para ba ang atong bagong gi-import nga mga bakuna batok sa pertussis? So lain na sa ning sipyat sa projection sa Department of Health, nagkuwang ang mga bakuna kaysa aktual nga panginahanglan. Nya paspas.
I think mauna ni ang kinamaayuhan na performance gobyerno by June pa moabot ang bag-o nga mga bakuna. So possibly magnihit na ta og mga bakuna batok sa pertussis unya sa Mayo, unya sa sunod buwan tungod sa padayon nga pagsulbong sa mga kaso sa naglalibahin sa nasod. Nakasayop-sayop pa ni DOH. Ingon sila ni plateau na, nakontrolar na, o karon ni sulbong naman sab. So may basis di ay sa ilang pag-interpret sa ilang mga numero. Ang pentavalent vaccines karon sa nasunong gobyerno, hapit na mahurot, 64,400 doses na lang ang nahibilin as of March 25 this year. Kining pentavalent vaccines para ni lima kasakit. So usa ka bakuna para lima kasakit, apil sa pertussis, diphtheria, tetanus, hepatitis B o Haemophilus influenza type B. Pero posible mahurot na ang supply ini mga bakuna unya sa sunod buwan sa Mayo. Monang nag-order karon ang Department of Health sa maskaraan nga DTP vaccine. Dili na pentavalent, dili na lima kasakit, tulo na lang kasakit ang mabakunahan ini ang diphtheria, ang tetanus o ang pertussis aron pag tapak sa kang-a sa di pa mangabot ang 3 million ka doses sa pentavalent vaccine karong Hunyo, karong tuiga. Ang pribadong mga ospital na malitsab, doon na pa'y mga pentavalent vaccines, pero dili libre. Tumahimo ka magpa-injection diha sa mga private hospitals, bayad ka sa pentavalent vaccines o sa ilang Tdap vaccines. Ang mga bata na 6 weeks old, makapataas, makadawat na sa pentavalent vaccine na libre sa mga government health centers samtang naapa ang supply. Ang mga bata nga 1 to 6 years old hatagan sa og booster dose batok sa pertussis. So niya pa, ang hulga sa pertussis, daghan kay gipang ubo. Daghan kay mga kailang Dr. Iris nga gipang ubo. Unya, dugay ra ba kay maayo ang ilang ubo? Ang karakteristik sa pertussis, whooping cough siya. Kanang ubo bitaw nga murag kag dunay tingog, nya murag maglisod ka og ginhawa. Murag hurot ay mong ginhawa sa kagahi sa imong ubo sa kalisod sa pag-ubo. Pero kasagaran maigo in town ang mga bata, pero di sa ang iya mong kumpiyansa ang mga dagko. Mao nang ang Philippine College of Physicians o ang mga eksperto sa infectious disease ni sugyot nga kitang tanan bisag pilay atong edad magpa-booster dose ta. So kung doon na may kahigayunan magpa-booster dose batok sa pertussis, mas maayo. Kay bisag nabakunahan na ta batok pertussis sa una, ang atogong immunity mo wane man through the years. Marang dili gyud angayan nga mo kumpiyansa, labina ang mga senior citizens, labina ang dunay mga comorbidities. Katuduro na mga gipamati sa lawas, duro na mga kahuyang sa ilang kahimsog, mas maayo magpa-booster dose batok sa pertussis. Ni ay pasyente ang Cebu City Medical Center, 6 anyos nga batang babay, naglain ang iyang ginhawaan kay dunay pagkaon nga ilang gipasangilan nga maghinungdan sa paglain siyang ginhawaan. Nagpa-admit siya sa gidasya sa imang ginikanan ngadto sa Cebu City Medical Center. Giatiman sa mga doktor o sa mga nurses sa CCMC ang pasyente, pagkahuman gideklarar nga luwas na ang pasyente, girisitahan na lang og tambal o gitambagan nga pauli na ato na lang pagpaayo sa imong kahimsog sa lawas sa ilang Pinoyanan. So na mauli ang mga ginikanan, gidaan nila ang 6 anyos na pasyente. Pag-abot dito sa bahay, ni grabe man. Imbis mo arang-arang ang pasyente, ni grabe ang pasyente. Naglisod na hinuon yun ang pasyente, napugo sila pagbalik nga dito sa Cebu City Medical Center, namatay. Wa na matabang ang pasyente pagbalik sa CCMC. Munang, puting sukua sa inahan, kay giingnan pa siya nga misis ang namatayan sa imong bata, pneumonia. Sakit na matustiyan akong bata pag-ari na rin. Nga nung nikalit naman siyang naay pneumonia. Nga nung inyong mga discharge. Nga naaman din siya laing sakit. So, wakasabot ang inahan. Unsay nahitabo sa iyang anak. Ngunit, giimbestigar ni karon sa ang medical director di ay karon sa Cebu City Medical Center. Uglipay tangana siya diha si Dr. Peter Mangkaw. O sa mga pasyente o sa mga nakailan ni Dr. Mangkaw, maayo ni nga doktor. Si
Dr. Peter Mangkaw. Kung nag-apil-apil ng politika karumbag-o, maunang natugpa siya diya sa Cebu City Medical Center. Kaya suod magkaini sila ni Cebu City Mayor Mike Rama. Saligta sa integrity ni Dr. Peter Mangkaw, so inaot makiangayon o tinunod yun ang iyang investigasyon. Kaya doon ay mga pagduda, na doon ay mga pasangil, na doon ay pagpabaya sa bahin sa Cebu City Medical Center mo hinungdang namatay kining 6 anyos na pasyente. Si Mayor Rama sa iyang bahin, nag-presscon na siya gahapon ni Mando sa iyang Cebu City Administrator, nga mausap day CCMC Administrator si Colin Rosell. Kadaghang pwesto ang Atty. Rosell sa administrasyon ni Mayor Mike Rama. Atty. Napanidaan ni Atty. Rosell, mura na sag mas mayor pa kaysa mayor. Haod sa kaiksinultihan. Inot magkadimaos na ng iyang investigasyon, mas maayo kung iyang konsultahon si Dr. Peter Mangkaw, masuhito si Dr. Peter Mangkaw diha sa Cebu City Medical Center. Pero nga naman tinuod ni na nahitabo man. Nasayop ang mga doktor, doon na sila nataligamaan. Nga nung gidischarge man ang pasyente kay puno ang CCMC aron mabakante ang higdaanan sa lain pang mga pasyente nga tabanganan, kung sa may rason. Inot masusi ni tanan atul sa investigasyon. Aron nga maklaro, doon na ba tinuoy pagpabaya, doon na ba'y angayang usbon diya sa Cebu City Medical Center, luwas ba ang itong mga pasyente nga ipasud diha. Ang gikataong nakaon na ikonos bata, kanang gitawag nga lamaw, kana itong dessert nga kanabang piraso sa butong o sa lubi, o niya butangan o coconut juice, niya doon ay condensed milk, doon ay asukar. Niya, hinatag ko ng itaw ni sa silingan nila sa ngadto sa bata. Perting kaos bata, hanto naglain ang iantian. Pero mao lagi, pag-abot si CMC na arang-arang naman unta ang bata. In fact, discharge na ang bata. Nga nung samot man ang kahimtang, namatay man hinoon. Hinaot madali o makiangayon. O matinud-anon ang investigasyon nga himuon sa Cebu City Medical Center o tumano ni Mayor Rama ang iyang pasalig na iyang silutan ang mga opisyal o mga trabahante sa CCMC nga masakpan, mapamatud ang responsable ining kamatayon in town sa Anghel. Wag isa, di ba ta? 6 anyos nga batang babay namatay, wa pa matinoon sa iyang namatyan ang iyabang orihinal nga sakit sa tiyan o kinibang gipasangil nga pneumonia karon sa mga doktor sa Cebu City Medical Center. Sa iyang bahin, si Senador Risa Hontiveros ni auhag sa nakalilaing mga ahensya sa gobyerno nga tabangan ang mga biktima sa gipasangilang kulto diha sa Surigao del Norte. Giluwatan ni Hontiveros kini maong auhag human gipahibaw sa Department of Environment and Natural Resources nga ila na papahawaon gikan sa protected area kining mga pamilya nga na-recruit ining gipasangilang kulto diha sa Surigao del Norte. Matod ni Hontiveros, biktima sa pagpangilad sa kulto kining mga pamilya diha sa Socorro sa Surigao del Norte. Girevoke na sa Department of Environment and Natural Resources, DNR, ang agreement uban sa Socorro Bayanihan Services Incorporated, SBSI. Sila untay gitugyanan sa pagduma anang protected area diha sa lungsod sa Socorro sa Barangay Bayanihan. Ang nakalilain ng mga ahensya sa gobyerno, apil na ang local government unit sa Surigao del Norte, giauhag ni Hontiveros nga magtinabangay aron pagpanalipod sa interes sa mga molupyo diha sa Kapihan. Adi din ni Bayanihan, Kapihan, sitio Kapihan sa Barangay Sering. Nakamemorize mong kuwain isa dihang bisigihan pa nila itong balita. Sitio Kapihan, Barangay Sering, lungsod sa Socorro sa probinsya sa Surigao del Norte. Kaluoy sa mga biktima. Ug sakto si Senador Hontiveros nga mga biktima sila sa grabing nga kakabus, nga giilad sila og mas maayong kinabuhi, gisaaran sila og eternal life kay hapit na matapos ang kalibutan ining Senior Aguila nga si Jairen Scilario, ining batan-on nga pangu, ining gipasangilan nga kulto. Si presidente sa SBSI, Jairen Scilario alias Senior Aguila, nga karong giprisona tungod sa mga kasong pagpanlugos, sexual abuse, forced labor, forced marriage of minors ug uban pa nga mga krimen nga gipasangil batok sa SBSI ug ni Jairen Scilario.
ang Department of Justice ni pasaka na og kasong qualified trafficking in persons, facilitation of child marriage, solemnization of child marriage o child abuse batok ni Kelario o sa uban pang mga opisyal sa SBSI. Niingon sab si Hontiveros nga angayan ang DNR muusab sa ilang sistema. Ngano nalutsan man sila ini maong kalapasan, sud sa daghan ng katuigan, daghan na kayo mga nabiktima, daghan na kayo mga bata ang mga nangamatay, abot pila sa mga dagko ang gipangluba ining kulto. Kaya kinikulong kulto, kung masayop ka, silutan man ka o duro, perting nilaras kuno sa silot, mga bastos kayo, silot ka namang di lang ito isgutan kay daghang namahaw ka, hugaw kayo ang kalihukan ining maong kulto. Ambot nga nung nakalusot ni sa Department of Environment and Natural Resources. Matod sa DNR, nabantayan nila ang kalapasan sa kulto in 2019. Nanong naabdan man until 2023, sa wapas suspensuha ang kauyunan sa kulto until na kanselar ng gagkaroon tuiga 2024. Ba't tindugaya man na nakabantay sa Department of Environment and Natural Resources? In fact, dili sila mo nakabantay. Ang Senado. Naguna pa ang komitiba ni Senador Risa Hontiveros sa pagkabantay ining binuang sa kulto diha sa Surigao del Norte. So ningon si Hontiveros ang ayan na higpit nga ipatuman ang mga lagda sa pagduma sa mga protected areas. Kay kini pagkanselar sa kauyunan tali sa DNR o sa SBSI, hagbay raunta ning gihimo, kadaghan pauntas mga bata, mga babae o mga lalaki, mga pamilya nga maluwas gikan sa pagka tumpawak sa kalautan diha sud sa kulto ni Jairen Scalario alias Senior Aguila. So manghinauta, dili makalimtan kining kasuha o mauni ang usas labing lisod nga bahin sa gimuhaton, ang pag-rehabilitate, ang pag-relocate anang pamilya. Kapina usa ka libo ka mga pamilya ang nahibilin diha. Ang ubang mga sakop sa kulto, we presume, nakagawas na o nakabalik na sa ilang mga Pinoyanan. Ang pait ini mga nahibilin, gibaligya ang ilang mga bahay, gibaligya ang ilang mga kabtangan, gibiyaan ang ilang mga trabaho, uban ang trabaho sa gobyerno o pribado mga kumpanya, kay giingnan lagi ni Jairen Scalario hapit na matapos ang kalibutan. Ang uban, nakig-away na sa ilang mga parinti, nakig-away na sa ilang mga silingan. Kinsa pa may ilang balikan? Muna'y problema karon sa probinsya sa Surigao del Norte, bilibaya dato din probinsya, so tabanganan gini sa nasud ng mga ahinsya sa gobyerno, namely, ang Department of Interior and Local Governments, ang Department of Social Welfare and Development, ang Department of Health, o of course, ang Department of Environment and Natural Resources. Noy, labing nahibaw, unsa pang mga lugar diya sa Surigao del Norte na angayang kabalhinan ini mga mulupyo. Wa man na magnihit og luna ang Surigao del Norte. In fact, dunay mga barangay, dunay gani mga sitio diha sa Surigao del Norte nga nag-ghost town. Nagmingaw na kay gibiyaan sa mga mulupyo kay na hurot og kahakot ngadto sa kulto. So actually, wa na sila yung problema tiyali sa luna. Ambot lang kung nabaligya na mga luna, mabawi pa ba na nila? Or lain naman nag-ukpar sa ilang mga Pinoyanan, makabalik pa ba sila anang ilang mga Pinoyanan? Or pilan man sila katuig na nabiya na nga guba na kuno ang ubang mga Pinoyanan? So magpanday na sa pagbalik. So may magtukod na sa housing para inikapin sa libo ka mga pamilya na nabiktima sa kulto, sa ginudahang kulto diya sa Surigao del Norte. Yung manifestation nga diya sa Surigao del Norte, vulnerable ang populasyon diya o mga ilad-ilad. Nakunoy lugar diya sa Surigao del Norte ang mga mulupyo, perting pinilitay o bugasumay. Kaya nituo sila nga mag 3 days of darkness sugod atong total solar eclipse sa Abril 8, itong niaging adlaw. O pa sila lagi may nakugang, wala man lagi mapawang ang adlaw. Ang binuang man ito. Muna nga, hinaot ba kining mga hoax ngayon ini, dili na ito i-underestimate. Karami ito, ang atong presumption mo, away mo ito, ano, eh. Tingo kita. Bisag dihalas timeline sa itong Facebook, kitang dunay mga programa sa YouTube, kitang dunay mga plataforma sa komunikasyon, kitang dunay mga kaila, tubaga ganyan nyo, pasabda ganyan. Ayaw awaya. Pasabda ninyo. Kung sa'y sakto nga kasayuran. Pasaligi sila, nasayop ng kasayuran ni ilang nakuha. Huwag di sila angay nga magpanik, di sila angay nga magkarakara, huwag di sila angay nga matarantara. Kaya kung imo lang nang i-ignore, sus kuyaw,
doon ay makumbinsir. Tanawa, nagtinagdanay, nagpanic buying o rice. Balit silang dekhan kay bugasumay. Nahurot ko na mga bugasumay sa mga tindahan. Kaya nagtuogin sila na mag-ngit-ngit yun sud sa tulo kaadlaw. Sukad sa total solar eclipse atong Abril 8. Nga waga na ikita dinis ato sa Subo o sa babahin sa Pilipinas. So, hinaot ang atong gobyerno padayon nga mo reach out ining mga vulnerable nga mga sectors sa di pa sila makumbinser, sa di pa sila mabiktima, sa di pa sila malugusan, sa di pa sila mapangwartahan, sa di pa sila mahingpit og kailad ining mga kulto ug ubang mapahimuslanon nga mga grupo. Dako kayong kahibong sa mga sakop sa media pag dili actually mga sakop sa media na kakuha ini, mga mulupyo sa Timor-Leste. Presumably, mga Pilipinon na tuwa madrabaho o tuwa na magpuyo sa Timor-Leste. Usas mga mulupyo na kalitrato sa mga paryente ni kanhi kongresista Arnolfo Teves dito sa airport sa Timor-Leste. Na litratuhan, apil ang nakailas mga anak ni Teves, gipada nila sa GMA News o gibalita ni sa GMA kagabi. Nga mga paryente ni kanhi kongresista Arnolfo Teves Jr. nakit-an sa airport sa Timor-Leste nga ni sakay og private jet og sa ilang pakisusi ang private jet para Cambodia. Ang litrato nga nakuha sa GMA News nagpakita og unom ka mga paryente ni kanhi kongresista Arnolfo Teves nga ni sakay og private jet. Krabiha sa lifestyle sa mga Teves, ha? Pila kay kwarta di ay natigom ni mga Teves anang ilang isabong, anang ilang iloto o guban pang mga sugal gipasugdahan diya sa Negros Oriental. Kay si Teves wa man magtago-tago, lahi ni kibuloy nga wa na gyud kita si Teves na dakpan dito sa golf course sa Timor-Leste. Bisag nahibaw na siya nga nanay red notice batok niya sa international police. In fact, mao'y gigamit sa kapulisan sa Timor-Leste pagdakop niya o pagtanggong niya karon. Nadakpan si Teves atol nga nag-golf dito sa Dili, ang uluhan sa Timor-Leste. Ang red notice sa Interpol, gilawatan batok niya ato pang Pebrero. So, kung piyansa dyo kay Teves, imong feeling bitaw na ako'y private jet, akong mga anak, akong mga parinti, makaduaw na ko din, hey, okay na ko eh. Makaabot ka ng Interpol deris Timor-Leste, wapamantili mauso ng Interpol deris Timor-Leste, so nauso naman di ay patinabangon ba rin kayong kapulisan sa Timor-Leste. Of course, gisigihan sa tuog awhag sa atong National Bureau of Investigation din sa Pilipinas. So si Teves karon na pasa kustodiya sa kapulisan sa Timor-Leste. Nagpaabot ang gobyerno sa Pilipinas sa desisyon sa Korte Suprema sa Timor-Leste mahitungod sa mga legal questions nga gi-raise sa mga abogado ni Teves dito sa Timor-Leste. Si Teves nagatubang o mga kasong pagpatay tungod sa massacre sa Pamplona sa Negros Oriental. Usas na matay mao si kanhi o anhing gobernador sa Negros Oriental, Roel Digamo. Ang massacre na hitabo sa compound sa mga Digamo dito sa Pamplona adtong Marso 4 sa niaging tuig. Si Teves gipasakaan sa mga kasong pagpatay sa tulok ka mga individual apil ng usa ka politiko dito sa Dumaguete City sa Negros Oriental adtong 2019. Si Teves og napugduhan niya ka mga kauban gidesignate na sab nga mga terorista sa Anti-Terrorism Council tungod sa mga pasangil nga sila nagpasiugdas pinatyanay og mga pagpanghasi og terorismo diha sa Negros Oriental. Adtong Pebrero karong tuiga gikanselar na sa Department of Foreign Affairs pinagi sa desisyon sa Cortes Manila ang iyang passport. So di moto di na siya kagawas sa Timor-Leste. Gi-expel na sab siya sa House of Representatives sa Agosto pa sa niaging tuig tungod sa disorderly conduct, actually tungod sa iyang pagpauli bisag na expire na ang iyang permiso sa pagbiyahe. So pating apikiha ni kongresista kanhi kongresista Arnolfo Teves ug karon dunay dako kay kahigayunan makumbinser sa Department of Justice sa Pilipinas ang gobyerno sa Timor-Leste sa pag-deport ni Teves dinhi sa ato sa Pilipinas. Kung mahitabo na maatubang na gyud ni Teves ang iya mga kaso, makaangko na jurisdiction ang korte niya
o masugda na ang paghusay sa mga merito sa mga kaso ni seryoso kay mga pasangil sa pagpatay, pagsuway, pagpatay o terorismo batok niya. Karong adlaw ang bispiras sa panagtagbo nilang US President Joe Biden o ni Presidente Fidel Ramos, correction, Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Pilipinas o Primero Ministro Kishida sa Japan. Labing una ning trilateral summit tali sa Pilipinas, Estados Unidos o sa Japan. Ang tuyo ini mao ang pagpalambo sa ilang relasyon sa depensa din sa South China Sea, apil na ang West Philippine Sea, kanang kabahin sa South China Sea nga giangkon sa Pilipinas. Atubangan sa nagsulbong na hulga o pagpanghasi sa China. Ang unang ipahigayon, karong adlawa, mao ang bilateral summit tali ni US President Joe Biden o Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Dayon ugma, mukuyog na, uban na nila si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa trilateral summit. Tukion, atul sa trilateral summit, unsay mga paagi nga makatabang ang Estados Unidos ug Japan sa mga depensa sa Pilipinas. Unsay mga panginahanglan sa Pilipinas nga ma-address sa aliado mga nasod including the United States and Japan. Si Kishida, puwerte ngilingi kapag abot niya dito sa Estados Unidos, daghan kay mga Japanese flags nga gipalibot sa mga lampposts sa mga poste sa suga dito sa Washington DC. Unya ang White House nag-andam og dinner bangkete para ni Kishida uban ang 200 guests. Murag masuya si Marcos ah. Pero ikaduhan ang gunung-duaw ni Presidente Marcos dito sa Estados Unidos. Murag una pa ni na pagduaw ni Kishida dito. So, si Kishida mo starring kayo. Plus, dako kay papel ang Japan sa pagpalig-on sa Estados Unidos sa ilang influensya din sa Asia-Pacific region. Si Kishida, gawas nga dalitag panihapon dito sa White House, mudiskurso pa yun sa joint session sa House of Representatives ug sa Senado sa Estados Unidos. Siya inisunod ang katapusang leader na naka-diskurso sa joint session sa Congress, mao katong gipatay in town nga kani primero ministro sa Japan nga si Shinzo Abe adtong tuig 2015. Matod sa White House, magtagbo ang Pilipinas, Japan ug ang Estados Unidos tungod kay nagkatakdo ang ilang mga strategic objectives, interests ug concerns diha sa South China Sea. Apil na sa portion sa South China Sea giangkon sa Pilipinas nga atong ginganlan o West Philippine Sea. Pero sa di pa ang trilateral summit silang tulo, magtagbo ulas Biden o si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dayon, mukuyog na nila si Kishida para sa trilateral summit. Pag-counter sa Chinese pressure sa Pilipinas, pag-surrender sa pipila kabahin sa West Philippine Sea. Matod sa Estados Unidos, ang suod nga relasyon tali sa Pilipinas, Japan o Estados Unidos, importante aron magpabiling gawas nun ang South China Sea, mapatigbabaw, mapalipdan ang freedom of navigation. Ang US Ambassador to Japan na si Rahm Emanuel niingon na ang China nigamit na og coercion batok sa Pilipinas o sa Japan aron sa pagpalapad sa ilang teritoryo. Kini si Rahm Emanuel di ni ordinaryong embahador ha. Kanhi mayor ni siya Chicago, niya kanhi I think the chief of staff ni siya ni kanhi presidente Barack Obama. So, importante kay nga figure although tungod siya pangidaron posibleng niretiro na sa aktibong politika o gigasahan na lang sa ambassadorship. Usas labing importante nga ambassadorial post nga ikahatag sa Estados Unidos kay naa siya na magbase sa Japan. So, atong paabuton ang dugang commitment gikan sa Estados Unidos o sa Japan o sa ilang katabang sa Pilipinas. Aron mahimo dili na lang ta sayon-sayonon sa China diya sa West Philippine Sea. Short of using force, unsa pa may laing mahimo sa Pilipinas batok sa papanghasi sa China. So,
So ang labing maayog yung option is deterrence. No way approach nga gihimo sa Estados Unidos. Way tingwa ang Estados Unidos pakigubat sa China, pero deterrence. And deterrence would take several forms. Mahimong deterrence, mapakita sa imong braso. Pakita ang dako kong braso ba, itong sumbagay ba, lupig ka. Aron di, wala na lang, di na lang mahinaya kong away. Ang deterrence, pagpasidaan. Nga, imo ganyan buhaton, mauni mahitabo nimo. Imo ganyan ng himoon, mauni among buhaton, batok nimo. So, nagkalilain ang mga porma sa deterrence. Or, ang lain deterrence is friendship. Pakigsulti. Nabay, ayaw na lang mo diya pagpaghasi. Kung may gubi daw ta. Sa mga imong interest diya, gusto ka joint exploration, sige atong i- atong tunan, ayaw lang may gamitig porsa. Ayaw lang may hudlata. So, unsay labing maayong option sa Pilipinas, hinaot na may makabot ining trilateral summit na ipahigayon ugma tali sa Pilipinas, Japan, ug sa Estados Unidos. Ang live option sa Pilipinas mao ang pag-mobilize sa world opinion sa Community of Nations batok sa China. Kaya ang China, bisan siya nasalbahis, dili gusto ma-isolate. Di siya gusto mahimong laing North Korea. O di siya gusto mahimong laing Russia. Kaya karon ang North Korea o ang Russia naasa sa samang kategorya, sama sa Syria. Namurag, gikasilagan sa tanang kanasuran sa kalibutan, giisip ng mga rogue states na di kasaligan ang ilang mga sulti, di na angayan nga pakighigalaan. Di na tukma sa panaghigalaay na itanyag sa ubang kanasuran o sa mga relasyon sa patigayon, seguridad o uban pang mga hilisgutanan. So ang China gusto ni magpapogi sa nagkalilang kanasuran sa kalibutan, pero usahay makalimta niya, makita niya ang tango, makita ng iyang ikog, makita ng iyang kasalbahis o ang iyang kabagis in full display sa ilang paggamit o mga water cannons nga nakasamad in town sa atong kasundaluhan o mga tripulante sa mga barko sa Philippine Coast Guard, sa Philippine Navy o bisan sa inosente in town kay mga commercial vessels nga ato lang gikargahan sa mga pagkaon, tubig, tambal o gubang patakan ng mga panginahanglan sa atong kasundaluhan diha sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nakining sinultihan sa White House, puno ni sa diplomatikanhon ng mga takuban. Mas matinud-ano ni ang sulti sa kinatasang opisyal sa militar sa Estados Unidos nga niya magbase sa Asia Pacific. Ang iyang sulti, China's actions in the South China Sea are an example of it trying to gain territorial space through force. Mauno ni klarong ebidensya nga ang China gustong mopalapad siya ang teritoryo, mangilog og mga teritoryo nga dili iya pinaginamit ang puwersa. Og tungod ini, mayagaw ang rehiyon, ma-destabilize ang Asia-Pacific region. Mauno ni prangka kaayo nga assessment ni Admiral John Aquilino nga mo'y commander sa US Indo-Pacific Command na niya magbase sa Japan. Pero kanunay ni magbalik-balik din sa ato sa Pilipinas. Matud ni Admiral John Aquilino, China's action against the Philippines, particularly in Ayungin Shoal, were dangerous, illegal, and they are destabilizing the region. Supaks balaod, peligro nga magkapinatyanay, magkapinusilay, o makadaot, nakayagaw, nakatugaw sa kalinaw sa rehiyon. Matun ni Aquilino, he was very concerned about what is happening at Ayungin Shoal where the physical action of the Chinese Coast Guard and a fishing vessel had resulted in 6 sailors injured. Ingon si Aquilino, makapabalaka na. Na gradually, nagsigi ang China og mas bagis ng mga atake. Ang una China, paghudlat naman karoon na naging nasamdan sa ibang bombardiyo o mga water cannons. Nangunta na si Admiral Aquilino, so what's next and how far are they willing to go in that area? Kung sa may sunod himoon sa China, magpabuto na gin sila sa ilang kanyon. Tinuod na yung armas ang ilang gamiton, daily na water cannons. Kung sa may ilang himoon, barikadahan na nila ang iyong insyol para di na gin makasood ang Pilipinas. Pero ningon si Aquilino, dili ni isolated sa Pilipinas. Kung imong tan-aon, mauna ni ang pattern sa gihimo sa China sa ubang kanasuran.
Gihimo na sab koron ni sa China batok sa Japan o gihimo na sab ni sa China batok sa Malaysia. Ang kalainan lang ang Japan ni sukol, ang Malaysia ni sukol, ang Pilipinas. Labi na atol sa administrasyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte, didoko lang og pa-out. So ningon si Admiral Aquilino, this is not isolated. This is about the People's Republic of China trying to gain territorial space unilaterally through force. Mauna ni ang game plan sa China. Saom na ni pag-alkontra sa Estados Unidos o sa ubang kanasuran. Madapa ba ni diplomasya o mas kusgano ng mga lakang ang himuon? Sa samang higayon, si Admiral Aquilino ni padayag og kabalaka sa iyang nakitaan na synchronization sa pagsabot-sabot panag-uyon sa China, sa Russia o sa North Korea. So ingon si Aquilino, murag doon ay laing tuyo kining tulo kanasun. Muranig, you and me and you against the world. Na ang China, ang Russia o ang North Korea mangita kung saan pagpalikon ang ilang individual ng mga puwersa aron mas makahatag sila mas dakong problema sa nasun or mas makahudlat sila sa kalibutan sa ubang kanasuran sa kalibutan apil na sa Estados Unidos. Maybe para sa China o sa Russia individually, North Korea wa tay daganan batok sa Estados Unidos. Ato kung kitahon, pila atong mga missiles, pila atong mga nuclear warheads, pila kabuok ang atong mga ikasukol sa Estados Unidos. Tiyaling mas ligon na. Tiyaling mas maminaw sila nato. Tiyaling mas mahudlat sila nato. Tiyaling mas mutahod. O mas maikog sila nato. Maumani ang usahay ba, in fact, mo naging balik-balik ni Russian President Vladimir Putin, mausag yung mga rason sa iyang kasuko sa Estados Unidos mo ang humiliation sa Russia. Kabantugan kuno kay na nasud sa Russia karon murag hugaw pas dirti ang pagtan-aw sa Estados Unidos ug ubang kanasuran sa Russia. So pagkadili mahugaw masugaw pas dirti sa Russia naa man siya. Siya may pangu sa Russia. Nga duna siya mga politikanong kaatbang imbis hatagag higayon ang oposisyon nga makapangampanya, makahatag og lain nga point of view ngadto sa mga Russians, iya iluan. O parang Garry Kasparov, iyang, although nilayas man na si Garry Kasparov on his own, pero tungod sa iyang seguridad. Kay kaibaw si Garry Kasparov, katong na hitabo sa ubang mga leader sa oposisyon, mahitabo sa tuniya kung magpabilin siya sa Russia. So buhi si Garry Kasparov, pero dili epektibo na leader sa oposisyon sa Russia, kaya naman siya gawas sa Russia. So mauni ang mas takot nga hulagway na China murag padung sa pagka rogue state. Muna ang China, dili na mauwaw. Dili na maikog. Kaniya to ang China, magpanagana pa man, karon, anak, may na kayo mo bombardiyo o water cannons sa ato mga barko. Mura og sama sa Russia, nga wa na sad magpakaroon ingon, gi-attacking yun ang Ukraine, bisan kung klaro kaayo nga dili iya ang Ukraine, padigo, padungot, padunot ng ilang game plan sa North Korea o sa Russia, kuyaw matakda nila ang China. Kuya, makumbinser si Presidente Xi Jinping, murag mas pugit eh, kutanaon. Da, kung magtapad-tapad ni kanunay ni Bro Vladimir, magkasuod may pag-ayo. Pero ang China sa dugang Russia, imo sa makita ng ilang relasyon, yes, mag-amigo ta, pero ako'y labaw. Sigun sa China, may Russia, oh ako, ako'y original nga sikat, ikaduha raman ka. Di sa ni magkauyon, ang China o ang Russia, kinsay mas hao nila. Although, sa pipila ka mga aspeto sa areas of cooperation, maay kayong pagkasabot ang duha. Ang OPEC Plus, tanawa. Nakasabot ang Russia o ang Saudi o ang China. Nga ilag yung kontrolahon ang industriya sa lana, niya hatagag preference ang China sa ilang mga oil exports sa bahin sa Russia o sa Saudi Arabia. So, kundi magbantay ang Estados Unidos, daghan kayong gustong muhagit sa iyang global leadership. Og ni ay maayong balita para sa mga Bulanon. And of course, para nato mga Subuanon, para nato mga Bisaya, o para nato mga Pilipinon. Dunay laing weightlifter nga makasud sa Paris Olympics, Bulanon nga weightlifter, si Vanessa Sarno, ni qualify sa 2024 Paris Olympics. Ngilngig kayo ang iyang labok sa
Women's 71 kilogram division sa 2024 International Weightlifting World Cup Olympic Qualifiers dito sa Phuket sa Thailand. Siya ikalima sa tanang mga weightlifters na nagsangka. Nidaog siya adtong Lunes sa gabi, Abril 8. So appeal na si Sarno karon, Vanessa Sarno sa Olympics. Iyang gi-break ang iyang kaugalingong national record sa snatch and clean and jerk. Si Vanessa Sarno may ikatulo na nga Pilipinon nga weightlifter nga ni-qualify sa Paris Olympics. So kuyog na siya sa mga garbo sa Subo na silang Elrin Ando taga Kareta o si John Februar Sinisa nga taga Pasil. Si Vanessa Sarno nakasakwat og total of 245 kilograms. Naka-alsa siya og 135 kilograms sa clean and jerk og 110 kilograms sa snatch. Gawas ni Sarno, ni Ando og ni Sinisa, ang ubang mga Pilipinhon nga mga qualifiers naglakip sa musunod. Ikaupat si AJ Obiena, ikalima si Carlos Yolo, ikaunom si Yomer Marshall, ikapito si Nesty Petitio, ikawalo si Alea Finnegan, ug ikasiyam si Ira Villegas. Nawa patakabot sa itong target, kaya target sa Pilipinas makapadata og 20 ka mga atleta sa Paris Olympics na magsugod sa Hulyo na karong tuiga. Good luck o congratulations. Duha ka subuanon, usa ka bulanon, siyam ka mga Pilipinhon ang representar nato so far. Hinaut madugangan pa sa uban pa nga mga events sa mga qualifiers nga ipahigayon pa karon sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan aron aktibo sila mo pakayab ug makaangkon tag higayon makamedalya na sab sa Paris Olympics karong Hulyo puhon. Og niyang resulta sa mga dua sa koreksyon, schedule sa mga dua sa National Basketball Association, wa may dua sa NBA kay gahapon tungod sa NCAA Men's Basketball National Championship. Pero alas 7 karong buntag, maugi pagsugod sa dua sa Dallas Mavericks na nung sa Charlotte Hornets. Alas 7 sa karong buntag, ang Detroit Pistons manung, nagsugod na ilang dua, batok sa Philadelphia 76ers, makabalik na og dua si Joel Embiid. Alas 7 sa karumbuntag ang Indiana Pacers manung sa Toronto Raptors. Alas 7 imidya karumbuntag ang Miami Heat manung sa Atlanta Hawks. Alas 7 imidya karumbuntag ang Boston Celtics manung sa Milwaukee Bucks. Alas 8 karumbuntag ang New York Knicks manung sa Chicago Bulls. Alas 8 karumbuntag ang Orlando Magic manung sa Houston Rockets. Alas 8 sa karumbuntag ang San Antonio Spurs manung sa Memphis Grizzlies. Alas 8 karumbuntag ang Washington Wizards manung sa Minnesota Timberwolves. Alas 8 karumbuntag ang Sacramento Kings manung sa Oklahoma City Thunder. Magilingin ni mga batanon sa Kings batok sa mga batanon sa Thunder. Samtang alas 9 karumbuntag ang defending champions Denver Nuggets manung sa Utah Jazz. Alas 10 karumbuntag, para nako mao ni usas labing kolbahina mga duwa karong adlawa, Golden State Warriors manung sa teritoryo sa Los Angeles Lakers. Ug aduha ka teams guani nagpuhalay ni kay ang Lakers number 9, ang Warriors number 10. So kun mapildi sa Warriors ang Lakers, dako ang kahigayon maabsan sa Warriors ang Lakers, although murag pila pa kadua ang latason sa Warriors ug sa batok sa Lakers. Pero ang Lakers hab nagapasab ni sa I think Sacramento Kings na mo nahimutang karon sa number 7. Diha sa or number 8. So ang Phoenix Suns I think naa sa number 7 sa Western Conference. So, aligrik ay ni ang ending sa regular season diha sa Western Conference kay mga higanti nga mga teams maoy naapil sa pag-ilog sa katapusan duha ka luna. Nya kanang katapusan duha ka luna, duaon pa manguna og play-in tournament. So ang Dallas Mavericks murag secure na siya at number 6. Ang number 7 o number 8, number 9 o number 10 mo'y magsangka sa play-in tournament. O ang Golden State Warriors o ang Los Angeles Lakers murag mo'y ma-appeal sa play-in tournament. Although mga ambisyon pa na sila, musaka pag yun, pero pila na lang kadua ang nahibilin. Alas 10, karumutag, laing kulwahina mga dua, Los Angeles Clippers manung sa Phoenix Suns. Ang Suns musway sa pagdaog inindua aron nga masecure sa bangiyang standing diya sa
Western Conference. Alas 10 karubutag ang New Orleans Pelicans manung sa Portland Trail Blazers. Daghang salamat sa aktibo nga pag-apil o pagsalig sa atong mga programa. Ani-an ang atong viewers' views. Si Hercules Tubalado atong pasalamatan. Nagpada siya og duha ka $2. So, $4 ang iyong gihatod nga hinabang nato. Daghang salamat ni mo Hercules Tubalado sa imong makanunayon nga pagtabang aron makalahutay ang atong mga programa. Niya importante og masuluon nga pahibaw. Ako sa nato ka-viewer nga si Ma'am Nida Remedios. Ang ilang pinangga nga inahan, si Epifania Remedios na matay atong Abril 3. Ang iyang final mass o misery kim ipahigayon karong Biyernes, Abril 12, ana sa San Isidro Parish Church sa Barangay Talamban, sa Dakbayan sa Subo. Ang misa ipahigayon alas 9 sa buntag. Dayon ilubong ang iyang patanglawas sa Cebu Memorial Park, Sam Park, inika alas 11, dayong udto. Sa tanan nilang mga paryente o kahigalaan, mga silingan, na gusto nga mo tambong sa Santos nga Misa, anata mag-abot sa San Isidro Parish sa Talamban, unya dunay giandam nga free transportation gikan sa San Isidro Parish padung sa Sem Park aron makahatod ta sa katapusang pahuayanan sa pinangga in town nilang inahan ni Ma'am Nida Remedios, namatay si Epifania Remedios atong Abril 3. Atong pasubo ni Ma'am Nida Remedios o sa mga sakop sa iyang pamilya. Ining inanalit nga kamatayon sa ilang inahan na si Epifania Remedios. Mausbon ang final mass karong Biyernes, Abril 12, ana sa San Isidro Parish Church sa Talamban, alas 9 sa buntag. Dayon, doon ay libre nga sakyanan para sa gustong mukuyog, muhatod sa iyang katapusang lubnganan sa alas 11 sa buntag, ilubong iyang pateng lawas diya sa Cebu Memorial Park o Sem Park sa Barangay Banilan sa Dakbayan sa Subo. Samtang si Lambert Tolipon nagpahibaw nato nga magtanaw siya sa baruganan uban sa iyang asawa. Salamat kay nimo bag-o ni natong viewer o bag-o natong nahibawan natong viewer si Lambert. Samtang si Eduardo Eden niingon, ang akong purchase water agreement PWA sa MCWD last March water bill nako ₱220.85. Questionable niya ang PWA kay sigon mismo atong insider sa MCWD wani approval gikan sa Local Water Utilities Administration o LUA. Na sigon sa pipila ka mga konsumidor, madubli ang ilang bayranan sa tubig tungod ining PWA. Si Marie Cabarrubias, mao ni nagdasod atong kasayuran nakuha nga ang mga Koreano gipalabidya sa mga butanding sa lungsod sa Uslob. Matod niya sa Korea nga nahimong priority kay gabayad na silang patago nga paagi tungod anang online booking na naa sa Facebook Messenger. Kay ang 6 a.m. to 8 a.m. nga slot way laing makasud kundi ang mga Koreans. Ngano, nakaingon ko ini, kay mga Korean mo makita between 6 and 8 a.m. diha sa Uslob. Kay lahi man silang bayad, sama anang 500 ra unta na himong 1,000. Naka-state sa booking, 500 ra ang bayad. Unya, na may laing paagi sa pagbayad, na may GCash, na may access, faster access karon. Tourism, nagda, pero inig-adto nimo sa tourism office, moingon, wa sila kahibaw, kinsa kupot sa online registration o reservation. Pagkadakong binuang, unya inig-abot sa area, ang tourism staff mao'y mag-monitor. Binuang gid ko nun di diya sa Uslob. So, mayor ko rin, posible binuang ni sa imong staff, hinautuwa ka ma-appeal. Aning maong maniubra na mga Koreano ray makatanaw diya sa mga butanding sa Uslob. Si Maria Teresa Agbo na ingon, sa una, 6 a.m. pa, nakaredy na diha sa butanding. Karon 7 a.m. na lang, nagsiga na lang among mata, naghuwat sa mga bankero ng mutunga diha sa Uslob. Makasapot, imbis manghatag taog tip, pahalipay nila, makadismaya yun ang ilang gihimo diha sa Uslob. Palihog, taga Uslob, paminawa ninyo ng feedback sa mga turista. Nanong, nag-arte-arte naman, nagpapresyon naman hirin mo diha. Imbis nga mahinangup mo, nibalik na ang turismo diha sa Uslob human sa pandemya. Samtang si Max Limpag, nihatang na kong kasayuran na nakig-meeting na si Archbishop Jose Palma gahapon sa buntag, uban sa Kaparian. Pangandam na ni sa ilang meeting sa National Museum of the Philippines unya sa tunga-tunga sa Abril. Kasalig na to si
Max Limpag og dugang mga detalye na iyang mahipos. Unsay na isgutan ni Archbishop Palma uban sa kaparian sa Subo sa ilang meeting. Mahitungod ining pulpit panels sa simbahan sa Buloon nga gikawat at dekada 80 nakit-an dito sa National gidonar sa National Museum of the Philippines pero di na iuli. Kay ni insister na ang National Museum of the Philippines na sila mo itang iapahuomo na lang nila ang Buloon. Si Francisco Pilago Jr. niingon pagkatapaw na lang ginaatong vice presidente. Ikaduha siyang kinatasang opisyal sa Pilipinas. Unya mo, ingon lang no comment sa West Philippine Sea. Wa na gyud magkadimao ning nasura tungod ining mga tawhana. Si Yuri Sinangote niingon ning pagpakahilom sa mga Duterte against China sa pagpanghasi sa West Philippine Sea di layo ang posibilidad gipasaligan sa China ang mga Duterte og financial support para sa maabot na 2028 national elections. Si Lito Alan Salon ni sugyot ining grabing kainit sa atong panahon, consider placing indoor plants in your living room and bedrooms, a place where you stay most of the time. Mahitungod ni Mayor Rama ining mga job order employees nga wa pa masulduhi, Cebu City Mayor may not be in control after all poor reflection sa iyang administrasyon. Ug mahitungod na ni sa atong panahon dayong kilom-kilom kay gahapon ang gisgota sa ekonomiya sa Subo na nakahimo niyang harang dakbayan sa habagatan. Matod ni Janet Horado, kanang sa panagdait F. Kabahog sa Atbang nahimo ng dan katubhana diha. O niya napoy intusan sa tubo diha sa may Mandawi dapit sa Hernan Cortes Street. Kahinomdom ko mang hagdaw mi og tubo late 1970s. Karon mga buildings na o nagalilain ng mga establishments. Hiningiga na pa'y katubahan sa Mandawi in 1970s. Si Jun, kay maong ang Mandawi o sa mga kinakusgan tinubdan sa asukar o sa tubo sa paglambo pag-ayo sa sugar exports sa Pilipinas. Jun Falcon, niingon, nadunggan nako sa akong mga apuhan kana mga kaliwat gikan sa Pasil ang coal daw from south nga gidagikan sa train anha itapok sa kilid sa Pasil Port na karon part na sa VECO beside electric compound. Pasil, which is the first, was the first port area of Cebu City, part of Lotao District. Si Beckham Cachero ingon, if private company na imumanage ang carbon market, expected mo mahal ang mga baligya diha. Private company na, ni take over na sila sa management sa carbon. Ang pagsulob ang mga pantalon sa mga babae, murag mga Amerikano po ang nag-introduce anak. Asa man mi makakuha og libro anang mga historical nga mga panghitabo sa Subo, interested kay ko nga mubasa ana. Nakini mo mga libro naa sa Cebu Study Center, Cebuano Study Center sa library sa University of San Carlos diri sa Talamban sa Dakbayan sa Subo. Nya naa sila online. Mahimo ninyo silang maka-communicate mo nila online sa Cebuano Study Center. In fact, pipila sa mga newspapers, karaan newspapers sa Subo, ilang gibutang online. Maayo kayo ng initiative sa Cebuano Study Center. Si Edonic niingon, sa Pasil man di ay ng F. Ralios, mao ni ang familiar na ko angan. Ingon ko nos akong lola, ang dagat diha kutob na sa M. de la Concepcion Street sa Pasil. Then gireclaim ko no, tinuod ba ni? Ato na susiho na. Kay, huwag man maapil ang Pasil no, sa South Reclamation Project. Kanusa man ang reclamation na itabod diha sa Pasil, ato na subayon. Si Nem Saseda niingon, basta na ay pantalan ang lugar, madali yun siya mulambo sama sa Oroquita City sa Misamis Occidental. Before siya nahimong city, naabli ang pantalan. In fact, mas unang nahimong syudad ang Oroquita kaysa Usamis. Pero sentro man ang Usamis, maunang mas nilambo siya. Si Mildred Campaner, mahitungod ni Gerald Bantag o ni Apollo Kibuloy, feeling hero kaya na sila. Mabalhog na gihapon na silang duha sa prisuhan. O si John Falcon niingon, mo-share niya ko nimo og e-books na pwede nimo ma-share sa imong discussion sa history sa Cebu. I like episodes sa panahon when ang history sa Cebu mo isgutan. Kay why available nga books sa bookstores ug wasab na i-appeal sa pagtudlo sa mga bata. Bisag sa ato lang untang mga bata sa Cebu. Hope daghang ma-interes na magtuon sa Cebu history. By the way, kauban mi sa non-life insurance ni Nem Saseda before, nanaran siya sa Singapore nagtrabaho. Daghang salamat nimo June Falcon sa imo pagtan-aw diay sa atong YouTube channel. Si Beckham Cachero na ingon, maunay downside sa pagka manggi
inantuso nato, matolerate lang nato, maghuwat lang ta, dili na dyan na mada. Sa tanang higayon, murag uwahin na ang tanan. Dako na ang kadaot resulta sa atong pag-agwanta. Parihan ng Marcos sa una, ato rang giutong. Tanawa o dyan na hitabo karon. Doon ay nagang matang sa kasayuran. Doon ay kasayurang pinadailang, dali rin kayo mahibawan. Doon ay sa kasayurang gitaguan, ilumluman, angayang, kuy-kuyon sa katawan. Mauna ni ang kasayurang kinuy-kuyan. Bisag asa kamulingi sa imong kasilinganan, murag doon ay usarang ikabutang ang imong makitaan. Ang mga alyado sa bagong pamunuan mura og nagsige og burot ni samot kaadunahan. Susdo nami mga kaila, karong bag-o perte na mong kurata, huwag tuon ang pagpamalit o mga yuta nila. Isang asa na lugar din sa atua, doon na sila mga yuta, doon na sila mga condo units, doon na sila mga gastuhan sa ilang kwarta. Di magigikan kinang ilang kwarta. Ano, nagkalit man lang ni panguhong ang mga negosyo nila. Gawa sa real properties, doon na sila aktual ng mga negosyong gipaparup na. Doon na yung mga tracking, doon na yung mga logistics, o ba pa nga mga kumpanya na ipubuan sa daghan kay nilang kwarta. Kunya, kaila baya nato ni sila, di pa na sila ingunana ka haruhay sa una, nang kalit naman kay ni ang paglambo nila. Pura magpaspas kayo ba? Pagpabaha sa ilang kwarta. Masagaran sa among nailhan. Burot na pag-ayo ang kahimta. Grabe nang yung kaayo ka aduna. Pulos aliado sa bagong pamunuan. Pulos na ka-sikit sa mga naas katundan. Dili kayo ni sila tagaas yung mga ranggo, ha? Dili kayo ni mga dagko ang mga pwesto nila. Pero kung ini kadaghana ang nahipos nilang kwarta, kung sa pagkaha ang nakuha, ang nakaukaw sa mas dagko pa nila. Kung nahadlok ko, na nitakdo ni sa atong nakuha nga naunang kasayuran. Na sa bag-o karong pamunuan, sa bisan asa nga mga transaksyon, sa bisan asa nga mga buhatan, di yun ka mapasaylo sa mga kiriwan. Mapirma man nga imong gikinahanglan, kinahanglan doon na kay bayranan. Doon ay dokumento nga imong dinalian, kinahanglan doon na kay padangugan. Tanang ang-ang sa burokrasya, kinahanglan mo gasto gid ka og kwarta. Otherwise, matanggong ng transaksyon na. Masiyam-siyaman kang pinaabot. Kanusa ang resulta sa imong aplikasyon para sa permiso o para sa lisensya. Imong negosyo, maoy mapornada. Kung dinhis ubos, grabe na ang kinawatay. Unsa nakas ibabaw? Unsa kato dito ang ilang pakauaway? Palabuanay, puhalay sa dagko kay mga kawat ni mga panuway. Sa may atong daganan, kung gikas labing ubos ngadto sa labing taas nga katungdanan, kinawatay mo'y ilang gikalingawan. Pagpahimus mo'y ilang gikabisihan. Pagpaburot sa ilang gahom o sa ilang influensya o katigayunan mo'y natingban sa ilang panahon ini mga kanahan. Asa matamodangup aron pagbadlong ini nila. Nahasta ang mga ahensyang gitugyanan o tapag-imbestigar sa mga anomalya, gikatahong na-appeal naman sa salida. Doon na naman sa ilang mga sakinan, doon na naman sa ilang mga kabdangan nga gitagana. Murang, di na kaayo maayo ang ilang gihimong nga kwintada. Gawas pa ang labing dagko ng mga opisyal nila, mga tinudlo na baya ining administrasyon na. So, di, mahitabo nga mo bisto sa mga anomalya. Kay gusto sa mo preserbar sa dagko nga mga pwesto, mga suhulan o mga benepisyo nila. Sa ato pa, kitang katawhan, walaing madangpan, gawas sa tagsa-tagsa nato ka mga katakos o kasinatian. Magsawanay ta o mga kasayuran, magsawanay ta mga ideya o saon pagkabot ang kasulbaran aron mabadlong kining grabihan na grabi na lisbo na nga kahiwian. Kaya kung wak lang tayo himuon isip katawhan, muratang nagpaundayon ining ilang pinuang na gipasugdahan.
kung musamot ni silang kagara, musamot silang panlimas sa atong nasunong panudlanan, wa na ginino yung hibilin para sa mga proyekto na labi natong kikinahanglan. Unang, bisan o wapay klaro, kung sa pagpadlong kining mga nagpahimo sa pwesto, mas maayog yun nga alternatibo na maghiusa, magsabota, maghiusa ta usa ka grupo aron na ang atong komun na interes isip nagpakabana ng mga taga-Sugbo, nagpakabana ng mga Pilipino. Maybe maka-generalize basic tutay na lang sa mga abuso, sa mga pagpahimo sa pwesto, sa paggamit sa ilang mga katungdanan niya sa gobyerno aron sa pagpaburot sila mga interes na pribado. Dagan salamat sa atibo nga pag-apil o pagsuporta sa atong mga programa. Dagan salamat sa inyong parain nga pagsabot sa atong mga limitasyon sa atong tulumanon. O dagan salamat sa inyong parain nga pakigbisok, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon ng mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon o labing ligon nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Dagan salamat sa imong pakiguban. Og niya si Sibi mo greet nato karong buntaga, maayong pamahaw kanatong tanan. Pero nindot tingali ilingkod sib no aron nga makalahutay taog pag-insulti sa atong mga viewers. Tamang lingkod mini Sibi ha aron nga kadi ko kalahutay og basa sa inyong mga mensahe kon mubarog mi Sibi kay bugat na ba ni si Sibi. Maklaro ba makasip ako kay ipataas ang jutay sib ha kay basahon nato ning ilang mga mensahe sib nga wa intaw nato nabasa sukat kay kanina. Pasalamat bala sib sa ilang pagtan-aw nato sa kining atong segment pag acknowledge ni sa inyong contribution sa atong programa. Uy, si Ma'am Ellen Calog mo labing una nga naka padangat og mensahe karong buntag. Si Rocky Road na sa Canada, si Gay Pangilinan, si Karen naka communicate na sab nato, si Lorda Leonora Hilig nasa isla sa Olango sa siyudad sa Lapu-Lapu sib. Si Bernard Monte de Ramos nag-uwan dito sa Southern Leyte ganin ang buntag. Si Monte Alegre Trabado Alan nagtanaw sab nato, si Nicole Husto, si Aaron Astor, si Christina Son, si Jojo Alcalen, si Danny Canales, si JD Pineda, Adelaide Balugbog sib nagtanaw nimo, si Sofia Villalobos, si Ruben de la Riarte, si Wilson Herrera na sa Sonata by the Sea sa Puente Carmen Cebu, si Cesar Lagarnia, si Glory Tura na sa Dayas, Cordova, si Jillian Lay, si Moments Travel and Getaways sa Bulacau, Talisay, si Eduardo Quisada, si Michael Añasco, Pelnora Bitonio, Bibing Iglo, Sofia Villalobos, Loretta Gutierrez, o si Nick Tahali. Init ug sugod na diri sa among nahimutangan sa kasad pang Sugbo na sila sa isla si Nick Tahali. Basta mang kasad pang Sugbo ni Monique na isla. Katapusan ako nakitaan mo rag dito na sila sumilon si Nick Tahali. Si Attorney Carlos Alan Cardenas. Doon na pa ko rin gamay bugnaw dito sa ibabaw. Ganyan sa iyong buntag. Si Virgilia Baguhin na sa Talisay City. Si Angie Cabase, nagtanaw sa nato sib. Si Domingo Cabando sa Dumlog, Talisay. Si Manuel Tero Jr. Si Edgar Nunez. Uy, holiday karon ha, Idel Fitr. Tinood na Edgar Nunez atong pahalipay, atong pasidungog sa atong mga kaisuunang Muslim sa ilang sa atong national holiday nga Idel Fitr karong adlaw. Si Dar Stevie, nagtanaw sa nato sib. Si Los Biminda Gabutan. Si Wonderful World of Nati, nagtanaw sab nato. Si Carmelo Samontanias, si Leonardo Casas, si Felipe Minyosa, si Cebu Uptowner, nagtanaw sab nato. Sus dito rin ko sa Dawis Buholseb, sigo ni Leonardo Casas, gahapon, almost whole day, ga-brown out sila. Yan, nautruhan ko na silang brown out pagkagabi inapod. Nibalik na ang kuryente sa Southern Leyte paggabi, sigo ni Bernard Monte de Ramos. Si Josephine Angkahas, medyo bugnaw pa karong buntag diri sa Nangka sa Konsolasyon.
Kung ang koordinato, the doc, si Emmy Pedrosa, si Antonio Sanchez, si Adelaida Balumbog, si Carmelo Samontanes, si Jas Cui, si Fe Sukgang, si Ashi, si Sing Salvador, si Aida Son, si Lucel, si Gemma Ikong, nasa Australia, nagtanaw na to sib, si Consolacion Arellano, si Marilyn Bernales, si Nikita Villamor, nasa Guadalupe sa Cebu City, si Romulo Mindahaw, ako ni pinangga, munisidingan dari sa Consolacion. Saba man kaayo ang nahitabo sa Chocolate Hills, nganong hilo man sa Balamban Mountain, nga giopawan manggiyod ang bukid sa Balamban. At tinood na Mr. Mindahaw, kuno kanila makita ang sim, ayaw pagduko si Big Girl. Ang lingkod mga minduhan si Big Girl, mo na nga, di na kayo siya makitaan. Pero sagdi lang, sigihan na ito follow up, Mr. Mindahaw, kanang issue sa bukid sa Balamban. Si Ryan Velarde, si Zing Salvador, blackout may dirisan ng late gabi pa mga 9 PM, ni Siga o balik, wa sila hinungdan, unsa hinungdan, unsa kuno irason sa 27 hours nga blackout dito sa Southern Leyte. Si Angelo Salado, naa sa Triangulo na sipit Agusan del Norte. Si Jude Hendricks Ikong, so sumaabot ni Chief Justice sa Korte Suprema sim, si Prosecutor Jude Hendricks Ikong, bugnaw panghangin sa Tabugon, sa Sayong Kabuntagon. To di sa Tabugon si Prosecutor Ikong kay holiday man, takanang nag-holiday karon. Si Piping 101, kanang brownout lagmit part na sa troubleshooting sa 138 KV line to Cebu, Mandawi sa NGCP. Kaya naaman sila gi-install atong April 6. Si Paul Bernard Lerio, nagtanaw sib sa Hagubiaw sa siyudad sa Mandawi. Ato na silingan. Si Marcelo Tero, di nakalapit makita sa cellphone, sa nilang gamay na tagayo sa cellphone. Tungod ni sa na usab ang settings sa kong camera, sila ato ni adjust o balik karon mo dako tagbalik. Ilang gi-install April 6 ang 138 kV power circuit breaker, dinay nakit-an nga trouble sa testing. Ilang gi-troubleshoot from April 9 to April 10 by shutting down sa line 2 sa Cebu Mandawi 138 kV line. So posible mao ni rason di nga nung nag-blackout ang Southern Leyte. Si Nilia Descaliar, nagtanaw sa nato sib. Si Phoebe O.U., naabot na lang kong senior, pero wa pagyod na hitabo nga bugnaw o ting-uwan ang buwan sa Marso o Abril, mong naanad na mian ang init basta summer, kaya usahay ganin niabot o 40 ang atong temperatura. Si Anito Caniedo, nagtanaw sa nato sib. Si Ann Cabigas, naas Barangay Busay. Si Live the Philippines, to anaron sa Canada. Si Micah Cabrera, nagtanaw nato. Si Rebecca Monares. Si Patty, nagtanaw sab. Si Abner Rosos. Si James Verdida, nagtanaw na doon sa Mandawi. Si Jerome Garcia, si Marilyn Bernales, si Miriam Loren, si Rebecca Alayon, si FYI, si Nem Saseda, nagtanaw na dito sa Singapore. Si Merla Michael, si Emilia Miguelien, si Norma Romarate, si Joselito Valiente. Mato ni Atty. Carlos Alan Cardenas, di good enough nga watay comment anang pag-ilog sa China sa atong teritoryo if really well-meaning citizens ta. Si Edwin Balio, nagtanaw sab nato. Si Elmer Histopa, tuwa sa Texas, nagtanaw nato. Si Cesar Kawahogsib, nagtanaw sab nato. Si Cesar, si amato ni Cesar Kabahog, mato ni mga Koreans, first come first serve. Hinoon ang Koreans, gilahi lang sila og lugar alang sa orientation, kay di man makasabot ang Pinoy staff nga mo orient nila. Mr. Kabahog, nagsulti na ako sir, insider sa tourism industry, nga doon na gibinuang diya sa Oslo sa booking. Muna mga Koreano, yun mo igipalabi diya. Ya gi-confirmar ni ining usa na to ka viewer nga taga Uslob. Si Mamat Solante, nagtanaw sab nato karong buntaga. Si Jackie Z, nagtanaw sab nato sib. Si Nilia Descaliar,
Si Hazel Caniada, nagtanaw na to. Wa man ni paritihay, kaya kung naman pag-umangkon si Ma'am Hazel. Si May Kibido, nagtanaw sab na to. Si Cora Pielago, si Watari Wang Yu, nagtanaw sab. Si Sofia Villalobos, nagtanaw sab na to, karubutaga. Si Winifredo Eribal Jr. Nabalik na kuryente sa tayo liluan kay doon ako na ikon ni Butong at Transformer SIP dito sa Laing Subdivision. Si Gilberto de los Santos, nagtanaw sab nato karong buntaga. Si Jimboy Albanyo, nagtanaw sab nato sa Magikay sa Mandawi City, pating inita na kuno sa Kabuntagon. Si Jude Vincent Malagapo, nagtanaw sab nato karong buntaga. Si Danilo Margalio, nagtanaw sab nato SIP. Sige SIP, mamahaw na ta. Gigutom na nga itong mga viewers. Nagtanggay salamat sa inyong pagkuyog namo karong butaga. Malipayong pamahaw ka na itong tanan. Good morning, CB girl.